Kanusa nato mabati nga ang usa ka relasyon toxic na. Toxic tungod kay dili na ta halos kaginhawa kung atong i-feel. Kay nga naman, una nga maka-toxic sa relasyon is selos. Selos nga wala sa lugar. Selos nga dili tinuod. Nagselos ka sa walay rason. Ikaduha, kung namakak ka, kung wala ka nagsulti sa tinuod sa iyaha, tas mahibalaan niya, magkagap na jud ang inyong relasyon. Hangtod sa moabot sa time nga bisan wala nakagabuhat, feel niya gabuhat kag dili maayo. Bisan nagsulti na ka sa tinuod, feel niya wala ka gastorya sa tinuod. Tungod kay ang nitatak na sa iya bakakon ka. Lisod na kay ibalik ang pagsalig. Ikatulo, sobra kahigpit. Kung ang imong partner hilig sa layaw, hilig sa barkada, hilig sa amiga, na ay mga kahiligan sa wala pa ka, tas sobraan na nimo siya kahigpit, nga dili na siya halos kalakaw, bawal na siya magsuot ani, bawal na siya magsuot adto, bawal na siya moadto didto, or asa pa siya diha. Toxic na kay na para nila. Ayaw bag-uha imong partner. Ilabi na kung sa wala pa ka, daghan na kay siyang mga butang nga nahiligan. Kay kung tinuoray siyang nahigugma sa imuha, willing siya nga buhaton ang tanan. Kung gusto niyang mag-usab, buhaton niya ang pag-usab, bisan pagdili nimo siya ingnon. Pero kung wala gali niya buhata, please lang, ayaw siya pagpugsa. Ayaw siya pagbag-uha, kay para niya toxic na kaayo na.